Hello mga idol, good day. Karong adlaw mga idol, natay buhaton nga vlogs mga idol. Atong buhaton mga idol para nga maiba naman ang ating content. Tungos pun gamay atong content mga idol. Manghatag tao gamayng grasya sa ato ang mga kapos nga kaigsuonan mga idol. Ina nga ka simple mga idol, oh. Tama umali ra mga idol. Ayan mga idol, tama umali mga idol. Natay gamay mga pangutan na idol, pero bisa pag masayop sila mga idol, ator gyapon silang pabunuton mga idol. Nani duha ka sulod mga idol nga ilang kapilian, ang tama umali. Duha ka ilang pilian na sa sulod mga idol. Gamay grasya mga idol, pero sa mga igsuunan mga idol, makatapang nga tao dako mga idol. Sama sa mga basurero mga idol, makahatag ka nila sa gamay mga idol, para nga naay gamay nga makabuluhan ng ato ang pagbablog idol ba. Dili kay puro rata kabuang mga idol, naay gamay kinasing-kasing na tong hatag sa mga tapos nitong kaigsuonan mga idol. Bisan gamay nga grasya mga idol, pero kinasing-kasing dako na kay na nilang kalipay mga idol. So sugod-sugod pa tani mga idol, since nga wala pa ta magsweldo sa ato ang YouTube ug sa ato ang Facebook page. So gagmayng tabang lang niya sa ilaha mga idol. Basin pa pohon mga idol sa mga umaabot nga panahon mo income na dako-dako nga ato ang YouTube channel ug sa ato ang Facebook page. So makatapang tagdako nila. So katong sa naay mga malumog kasing-kasing dia sa mga mag-send og star, ato na siyang ipunon para nga daghan patag matabangan mga idol. Dili lang para sa kuha, kay sa kuha lang nanamtay gamay mga panginabuhian kasi po sa pinugyanan sa balaod mga idol. So kini nga kuha mga idol, tabang ni sa atong mga kaigsuon ng mga idol nga nagkuao sa kalisod mga idol, sama sa mga street children, mga basurero, ato mga wala na mapuyan mga idol, ato silang tabangan mga idol. O paki-support sa ato ang Facebook page mga idol, sa ato ang YouTube channel Manoy Chris TV mga idol. Hanap tayo ng matutulungan mga idol. Tulungan natin mga idol, kahit konti lang mga idol, basta makatulong tayo sa kanya. Pangkain lang mga idol ba, tamang-tama mga idol. May nakita na ako mga idol. Ayan mga idol, nakita ko ng target natin mga idol, oh. Ayan, kawang-awa mga idol. So ang gagawin natin mga idol, bigyan natin siya ng kaunting tulong mga idol, para pangkain lang mga idol. Right mga idol, isahan na natin mga idol, puntahan natin mga idol. Tay, asa ka paingon tay? Asa ka paingon? Ano sa mga masura ka? Kakasam ka? Lahog? Layo sa inyo agad. Unsa man isuod si mong kuan? Tanaw ko na to, tanaw ko ta si mong suod. Sakto? Nakakaon na ka, wala pa? Wala pa kakakaon? So, na ako'y pangutana ni mo tay. Okay ra ang pulis tay daghag chicks dili? Daghag chicks? Dili tayo, usara tay. Amo ra asawa tay. Asawa ra tay, asawa ra tay. Aplasa na tay, aplas. Ano man, gipanood ka? Kalibanga ako. Nagkalibanga ka? Sige, palitan di kag para tambal sa kalibanga tay ha. Nya nasa ko gamay nga gasa nimo tay. Mamili ka tay, mamili ka. Naani siya kini siya tay, naani siya gisulod na ko nga duha ka kuan, duha ka papel. Kaya mamili ka usa. Ang mapilian nimo maimo ang premyo tay, ha? Abli na. Abli na. So kana pagkuha na ko sa papel, ang mapilian nimo tarong magpili ha. Dako man nagamay, ang dako. Tanawa unsay mo ang napilian dia. Kana okbe. Oh, okbe.
Oy, 50. 50 pesos, okay na lang natay. Sige, pero palitan kang tambal ha. Kana 50 pesos. Di ibalik kong suot tay. Kaya atuan ang ilis na og tinuod ka 50 tay. Ara tay. 50 yung magpipili tay, pero pangkaon na na. Ara tayo. Sige tay, 50. Mapalitan di ka kung sa may mong nakalibanga ka. Sige, balikan di ka tayo, palitan di kang tambal. Ha? Secret. Oh, secret ta. Sige, palitan di kang tambal tay. Sige tay, palitan di kang tambal tay, balikan di ka tay, patambal sa panuho tay. Tanaw tay. Ina sila sa atong mga fans na to nga unta nga maluoy mo no sa imong kaimtang. Asa ka nagpuyo gani? Lahog. Ha? Asilo? Isa may pangani mo? Ha? Dani? Ha? Dani? Sani Rodrigo, Tagalahog. Sige tay, kay atong ignon atong mga followers nga pasinog bisan gamay lang para sa mag-send silang stars para sa malikom na to atong ipangangay-angay sa mga kapos na itong mga kaigsuunan. Alright tay, balikon ka na mo tay ha. Sige, asa man imong area? Pero tagsar ka diri sa Labangon. Sige tay. Alright mga idol, tamang tama. Luoy jud kay kaimtang si tatay. So naglitramo siya nga sakit kay ang hawak. Palitan na to siya og tambal, ipikasin ko ng mga idol. Nya igbalik ka to idol kung ano to gamay ngiyang akong gihatag nga city premium niya. Para nga malipay daw to siya. Karong gabi maka paniyapon to siya. Idol, mapalit sa kong tambal mga idol ha. Balik ko. Asan ni Rodriguez. Iyang pangan. Okay, kay wa today. 1 taon. Taon igutom na kuno siya. Sa gamay mga idol, bisag pobreta mga idol, makatabang ta sa tong isig ka tao. Ipay na kahit ana. Right. Mga idol, padung ta sa butika. Palita og tambal para ni tatay. Ma'am na mo daya tabs. Duha ka buk mambe. Nasa mo ipikasen? Usa lang ma'am, katulang gamay-gamay. tanan, sir. 40 tanan. Dara ba ma? Ano, sir? Kira na. Oh, kanang extra strength na siya? Wala extra strength. Kanala. Apilig tubig, ma'am. Duha lang. Kuang das tubig. Gamil ng kaniabe, duha ka tubig. Kapalitan ito mga ito. Doon, tag-5 punta. Salang ina po. Isa pa dilain, ma'am. Kapila na lang itong tubig kay House tatay. Sige ma'am, sige ma'am. Apel kog soda rin ma'am.
Thank you. Thank you, salamat. Tara mga idol, kapalit na mga idol. Ito ito taga-tubig sa tatay mga idol. Kuha rin ko sa mga. Init yung panahon, wala aircon na mobile. Kupa. So, atay, diatops. Wah. Tanda to si Kasen kay sakit ko yung kilid. Panuhod ko na siya. Pati kamay nga kwarta idol. Ato lang tutupon hag 100 mga idol. Para siya kaon po. Niya. Okay. Sakto kay mga idol nga nangita taog mga matabangan na to mga idol. Mang tama si tatay ulad jud kayo mura og mura gituyo sad. Atong padulngan mga idol. Dana sa ni siya police visibility mga idol ba. Sa among area. Dapatos tatay daw ako tumulakaw. Tara mga idol. Paabot yung tatay mga idol. Tay, dara tay. Nanay tubig tayo. Nanay tubig niya. Nasa ni siya ipikasental. Nanay tambal sa kuwan tay. Sa kalibangan nimo. Naada imnana. Nya, ang kato kanina tay tuganan di ka sa tinuod. Ang katong usa to 100 dun tato. 50 kato na bonot nimo ba? 50 100 50 mo na bonot. Ya, 50 kita gadi ka 50. Napay pahabol ako tay para gabi tay. Oh, para panyapon nimo tay. Sunny Rodriguez ka tay no? Rodrigo. Sige tay, salamat kayo tay. Alright mga idol, natay usang natabangan. So, una na to idol, so ayun na to puno mga idol. Madapagamay sa budget mga idol. Kay di mo ta famous nga vlogger mga idol. Naglisod man sad ta, pero at least nakatabang ta kaysa mag-vlog ta o puros kinabuang mga idol. Watay matabangan. At least alam na malipay na to. Right mga idol, good job. Kahit mga idol, ngita pa tao lain nga pwede na to matabangan mga idol. Bisan pagsalbar lang sa ilang usa ka kananan mga idol. Okay na siguro kaya na idol. Ngita ta diri sa unahan mga idol. Init kay mo sa kanan mga idol kay naguba ang aircon. Di payo na mo ganina. Diadto na mo ganina compressor. So dako-dako pa ning trambuhon. Yan. Di pwede nga mangipayo nga to mga idol kay usara mong mobile dagan mga idol guba pang usa. So ano paabot pa mi nga maayo to para nga amo na sa ning mapayo. Totong tarong unog balik mga idol. Sa mga dunay mga malumog kasing-kasing diya mga idol, katong mga tubig-tubugan atong mga followers, pwede ra mo mag-send og stars para sa kung natin malikom mga idol atong tabang sa atong mga kaigsunan nga nagkuao sa kalisod mga idol. Kato bitawng kung dili sila ka pangita karong adlaw wa sila makaon mga idol, luoy sila mga idol ba. So kana mahiyato ang tiguman o kuan mga idol, budget pa idol kung natin malikom sa tuang vlog mga idol.
parang malipay sila mga idol. Mga idol natin nakita nga prospect mga idol. Ato siyang tabangan. Itong idol, nakita mga idol. No? Ato siyang tawag mga idol ha. Right. Ate. Dali rin ako pang tanan nimo. Na ako'y pangutanan nimo te. Nagunsa man ka ate? Namasura ka unsa man isuot eh. Ah. Abli tarong te abli. Tagasa ka te. Dito sa Ilap Taytayan? Kamo kuyog diha. So na ako'y kuha nimo te pangutan natin ha. Dapat makatubag ate para makabunot ka niya kung gidate. Kasi kamagod. Adi, sayon ra kaya mong pangutan natin. Ang pangutanan ako te, kung wala na kay makaon te, niya wag jud kay kwarta. Okay ra ba nga mangawat ka? Tama o mali? Mali. Mali, okay. Dahil mali te, na kay chance nga mudaog te. Kuot dati, day duha na ka number dati, duha na ka pilian nimo te. Kung unsay mapilian nimo, mao premyo nimo. Ha, kota. Kota tanaway law mo bukara. Pila? 50 pesos. Sige, mao na imong premyo te ha. Ayan sa kunitin na. Ay na lukota. Ako ara gyapon na. Lukot agbalik. 50 tayo. Nakasakit nga mo? Ha? Carmelita? Dili sa police station 10 ite. Dire kani dire amo ani. Amo ani oh. Pila ka anak nimo? 7. Napriso ang tulo. Asto ka pait. Kinsa pangalan gini mo? Carmelita apelyido. Ha? Lamadura. Ikaw rin ang inabuhi. Una na ko na 50 te oh. Palit na bugas te. Ipalit na bugas. Nanaki, sudan na lang, sudan. Okay. Kinsi pangalan mo mga anak? CR. Yan naman, sabay kaso nila. Ay, kanalagigigig. Panguhan dito, kuy barkada niya. Mato dito sa kalambang. Mungasa, mamarog. Marog sila. Nya, karon ay mong paginabuhi. Mo hangin ning kinamanghuran, pila may edad? Carmelita mo pangano? Apelyido gani? Lamadura na mo sa ilawom sa Mambalik. Wala na sa kay bana. Karon. Dapit sa Makdo. Dapat sa Makdo para murgi sa una sir. Si Carmelita mga idol. Lamadura. Naataw na siya silawom sa murgi sa una no. Atbang sa Makdo. Sige ato na kita palipay ka mga idol para sa panudan lang kuno niya. Salamat kay. Sige. Salamat. Unsa may kastorya nimo sa tong mga kuan Salamat lang po sir. Tagaan ko ba namin para atong mga viewers basig maluoy ato lang magitao lang gyapon ni ka kung basig nay magpadaog mga inabang or unsa ba kinaluoy. Update lang di kasi. Thank you, salamat. Salamat sir. Sige. Basta tinarong lang te okay ra kay na ha. Sige. Alright mga idol, duha na itong natabangan mga idol. So wala pa giveaway na sa mga idol kay puros tag 50 ilang nabunot. Tag 50. Pero naloy ko mga idol, 7 kapuk anak. Inapriso ang tulo, suspaita. Itas kaimta mga idol. Niya siya na mga sura lang yung taon. So anam ko na siya bugas, panudan lang ko na to iya ha. Mayroon lang nakalipay taog-tao karong adlaw mga idol. Karong adlawan mga idol, wala kay mga mamosurahay karong adlawan kay init man gud siya. Karong gabi
na maggawas na sila sa mga gabi mga idol. Na ako'y nakitaan mga idol. Na ako'y nakitaan na ito mga idol. Mga idol. Ato pangutanon mga idol kung sa inyo ang himo mga idol. Asya na mga idol. Bonus ka lang din. Ha? Bonus ka lang. Negosyo ninyo? Oo. Asa mo ano po yun? Pumunta ko sir. Nagkakugon ka? Oo. Ya, ang negosyo niyo? Para rin siya. Sige, palito na lang ako ba? Unsam ni siya day? Para sa tanong. Puno ni. Long soil ba? O tadi. Asam ni kapalit? Dire ra ni. Kapa ni, kapasak. Basta i-deliver mo pa ingon dire. Puro ito ni. Soroy na nimo. So wala pa i-order ana. Wala pa. Mo ba? Pila say mga sapi nimo sa kadlaw? Dol. Hindi sir, ayos na kay labing dako na ko. Ito. 500. Pila bata nimo ron? Mudo ka na. Wa ka magliso dol. Hindi pa ito eh. Ha? Hindi pa basta dito dito. So mo na imong karga. Oo. Gikan makabasak ron. Basta. Oh ba? Layo-layo di kag suruyan, wala kay padulungan pa og namay mapalit ana o. Sa akong mga okay. So okay mo ipa-deliver. Ba dol may kay ning kamot sa saga. May kay kining tinarong imo ha ba? Wa ka mapil og mga illegal dol? Wala sir. Tinarong ra gid mo ha. Wala ko sir. Iya na ako sir. Ang kwarta sa mga. Maurot ra dol, bawo da dol. Mayo gid. Nakakako sir. Tinarong gid, tinarong. Mao ni yang mga negosyo idol. Abono, lomsoil para sa mga tanom. So, dol na ako'y pangutana nimo dol ba? Na ako'y kuan dol, na ako'y gitawag og kuan dol ba? Tama o mali. Na ako'y pangutana nimo kung tama ba o mali. Ha? Iya mo to bagon niya, na kay chance nga mubunot sila, nanay duha ka papel sa ilawom, mamili ka o kung sa'y mabunot mo, may imong premyo. Ha? Kung mamaligya tag drugs dol, tama o mali? Mali. Mali. So bawal ta na dol, di ta na mapila. Illegal, tinarong na to adol. So bunot dol, unsay imong mabunotan dol? Kana kana. Pwede ang kano na tupan. Pili. Sulti ko dol, kung sa'yo mga bunutan dol. 100 pesos sir. 100 pesos? O, nanagi nakabunot ng 100 pesos. So, tagaan di ka 100 dola. Ha? Tara dol. So, 100 pesos ha. Tinuod na dol, dili na fake. Ada dol, basta tinarong lang dol ha. Sige dol, unsay may kastorya sa itong mga followers dol. Salamat sa mga followers ka. Untang at sindat tag stars para sa itong mga kapos ng mga igsuunan nga nanindarong og panginabuhi. Ha? Okay dol. Kana ra sa dol kay wala pa man tayong tarong nga income dol ha. At least makatabang ta sa mga ikaigsuunan na to diri sa naningkamot din taon ba nga para makakaon lang pamilya. Okay dol, okay na kayo dol? Salamat sir. Okay dol, sige dol. So ayan mga idol, nakatulo na kita mga idol. So medyo naduwi-dugayan gini nga itong pagpangita. Nabot gig tulo, taas nga pinagtuyok na ko. Naadto ko'y saktong tao nga matagaan mga idol. Hope nga na-enjoy mo mga idol. Naot nga suportahan niyo ang Manoy Chris TV. Sa mga gusto magpaabot ya sa tuwang mga followers, sa mga kabos na itong nagigsunan na idol, willing ra kay kong kontakon mga idol para nga ato silang mga tabangan mga idol. Kasi gagamay ra kayo mga idol ko, at least makatabang kanila. So sa mga ganahan mo sinog stars diha para sa tuwang mga kabos nga kigsunan, kumalikom na to na ato na ipaabot kanila para nga katabang-tabang ta sila kalisod. Right mga idol, hanggang sa susunod sa mga idol.
Hanggang sa muli mga idol. Paki-follow sa Manoy Chris TV, paki-share and paki-like sa mga idol. Daghang salamat mga idol. Alright.